Human mapadangat ang reklamo ni Analiza Aniel, presidente sa Zone Ahos, Paknaan Urban Poor Homeowners Association ug ni Isagani Balingit. Sa Balitang Bisdak, ang ilang reklamo sa kadaling bahaan sa agianan sa Sitio Ganghaan bisan kung nagtutaligsik lang. Sa miaging Lunes, nasinati ang hinay nga uwan apan ang agianan sa Sitio Ganghaan gibanawan na og tubig. Nakahatag usab kini og kahasol sa mga nagpuyo sa dapit nga bisan usa ka relocation site nga silingan ra usab sa 6.5 relocation site. Sa sesyon kaganihang buntag, giduso ang resolusyon nga nag-awhag sa Mandawi City Engineering Office sa pagsusi sa dapit ug pagtubag sa reklamo sa mga mulupyo. Sa ilang suwat usab, gagipadala ni Konsehal Jesus Arcilia Jr., Chairman sa Committee on Public Works and Infrastructure, kang Engineer Andres Suson, Mandawi City Engineer, sa pagsusi sa kahimtang sa hintungdang mga mulupyo.